Mayong butag mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo nga naagihapon ta nakaanhi sa simbahan. Karong butaga mga kaigsunan atong pamalandungan ng pulong sa Ginoo nga atong makita diha sa Episo kapitulo 1 bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 14. Ang pulong sa Ginoo nagingon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Daan ang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak pinaagi kang Hesukristo. Mao kini ang iyang kagustuhan. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang mahimayaong grasya, sa iyang gasa nga gihatag kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo sa ato pa, napasaylo na ang ato mga sala pagkadako gayud sa grasya sa Dios. Nga sa walay sukod, gihatag niya kanato diha sa tanan niyang kaalam ug kahibalo. Gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Tumanon sa Dios ang iyang laraw, inigabot na sa hustong panahon. Hiyusaon niya ang tanang binuha diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang tanang butang gibuhat sumala sa lara o pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukat pa sa sinugdan. Ug mao'y pagbuot sa Dios nga kami nga mao'y unang nagsalig kang Kristo magdaig sa iyang himaya, ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga nagahatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo ngayang gisaad timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios, hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan, daygon ta ang iyang himaya. Ginoo, panalangin kanato karon nga kabuntagon sa iyang mga pulong atong gibasa. Ang atong tema sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, the believer's position in Christ. Atong duolon ng Ginoo sa mga pag-abot. Mahimayaon og dalaygon nga Dios na ini nga kabuntagon, nagpasalamat kami kanimo Ginoo. Bisan pa man sa mga pulong nimo nga among gibasa dinhi sa among taliwala, ang ako mga pag-ampo Ginoo nga samtang magatuon kami niini, mamalandong kami niini nga mga pulong nimo. Ablihi Ginoo ang among mga panguna-una, ang among kasing-kasing ug ang mga pulong nimo Ginoo nga among pagatun-an karon. Imo kining itisok diha sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Nga mahimo kini namong pundasyon o Dios. Itagay kami Ginoo sa kaalam sa pagsabot sa imong mga pulong niini nga kabuntagon. Nga naghiskot Ginoo mahitungod sa kanang among posisyon diha kanimo Ginoo. Makita namo Ginoo ang kamahinungdanon Ginoo sa usa ka posisyon, sa usa ka magtutuo diha sa among Ginoong Hesukristo. Salamat Ginoo, gamita ko karon nga kabuntagon ingon nga imong instrumento Dios nga mabati ang imong mga mensahe dinhi sa among taliwala. Salamat o Dios sa imong pagabuhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan kini ang akong mga pag-ampo pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga atong gibasa. Tanaw nato unsa ang mga posisyon nga atong gihuptan ingon nga mga magtutuo ni Kristo. Una, we are God's chosen one. Mga pinili ta sa Ginoo. Una nga posisyon nga atong nabatunan diha sa Ginoo kanang pagkapinili sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga ikaw usa karon sa mga pinili sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo niana mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Nga ikaw, ako, nahimong usa sa mga pinili sa Ginoo. Muna ang una nga posisyon nato diha sa Ginoo. Sadyang mituo ka, misalig ta sa atong Ginoong Kristo, nahimot ang pinili sa Dios,
nakabatunta sa daghan nga mga panalangin diha sa Ginoo. Ang tanan nga mga magtutuo ni Kristo nakadawat og mga panalangin nga dili kalibutanon nga mga panalangin kundi mga panalangin nga langitnon. Mao na ang mga panalangin nga atong nabatunan diha sa Ginoo. Una, nga panalangin nga atong nadawat diha sa Ginoo nga ikaw ug ako nakabatong sa grasya sa Ginoo nga maoy nagluwas kanimo, maoy nagluwas kanako, maoy nagluwas kanato nga mga magtutuo. Ikaduha, ingon siya dinhi makes us spiritual. Usay puti pasabot sa kanang paghimo kanato sa Ginoo nga mga espirituhanon. Duno na kay pagsalig ug pagtuo diha sa Ginoo. Ug ang imong pagtuo dili basta-basta nga pagtuo, dili ka ng pagtuo nga ginaingon nga intellectual faith. Kanang intellectual faith, diri na siya sa utok, wala na diri sa kasing-kasing. Dili tanang pagtuo maghatod sa tao sa kaluwasan. Ang pagtuo nga mohatod sa tao sa kaluwasan, kanang pagtuo nga nagagikan sa kasing-kasing. Mao nang iyang giingon dinhi nga gihimo ta sa Ginoo mga espiritual. Kaning wala pa ta diha sa Ginoo ang atong panlantaw, puro mga butang diri sa kalibutan. Ang atong paningkamot, puro lang nakasintro sa mga butang diri sa kalibutan. Pero ni atong nakabaton na kita ni ining tinuod nga pagsalig ug pagtuo nga nagagikan sa Dios. Lahi na ang atong panglantaw. Ang atong focus, wala sa mga butang diri sa kalibutan, kundi ang atong pinaka-priority, ang mga butang sa langit. Ang mga butang espirituhanon, ang pag-alagad sa Ginoo. Mao na ang atong pinaka-priority. Mao nang gitawag nga mga espirituhanon nga mga tao. Ikatulo nga panalangin nga atong nabatunan diha sa Ginoo. Kini nga panalangin makaigsunan mao ni ang naghatag kanatong kusog, mao ni ang nag-enable sa atong mga kinabuhi aron makahimo ta sa pagkinabuhi para lang sa atong Ginoong Kristo. Mao na nga ang atong kinabuhi, wala na tay lain nga pasidunggan ni ini, wala na tay lain nga gitugyanan ni ini, wala na tay lain nga alagaran ni ini kinabuhi kundi bugtong ang atong Ginoong Kristo lamang. Mao na ang panalangin nga ikatulo nga atong nadawat diha sa Ginoo nga nag-enable sa matag usa sa ato nga magkinabuhi para lang kang Kristo. Ikaapat nga panalangin nga atong nadawat and raises us to heaven at last to live with Him forever. Sa katapusan nunya nga mga adlaw, ang Ginoo maglalin kanato, dadunta niya dito sa iyang gingharian, ug unya makig-uban nata sa Ginoo hangtod sa walay katapusan. Mao na ang mga panalangin nga nabotunan sa tinuod nga mga magtutuo diha ni Kristo. Dili mo matingala nganong kanunay na akong gamiton kanang tinuod nga mga magtutuo ni Kristo. Tungod kay dunay mga piti nga mga magtutuo. Kana bitaw mga tawo mingon nagtuo ko ni Kristo, pero wala makita diha sa ilang kinabuhi ang ilang pagtuo. Kana mga tawo nga mingon nagtuo man ko sa Ginoo, dunay pagtuo nga makaluwas, dunay po'y pagtuo nga dili moatod kanato sa kaluwasan. Kanang pagtuo nga igura ka mo ingon nagtuo ka sa Ginoo, or kumbinsido ka nga naay Kristo nga namatay. Kumbinsido ka nga naay Ginoo. In fact, ang yawa mauna ang iyang pagtuo. Matod pagani mga kaigsunan nga ang pagtuo sa yawa genuine gyud. Ngano makaingon man tag genuine, nakasayod siya kinsa ang Ginoo. Nakabalo siya kinsa ang Ginoo. Pero problema kay miribili man siya sa Ginoo. Nganong nagkurog siya sa kalisab? Tungod kay kasayog siya kung unsa ang padulngan sa iyang kinabuhi. Nagkurog siya sa kalisan tungod kay impierno ang padulngan niya. Dili tanang pagtuo mohatod sa tao sa kaluwasan. Ang pagtuo nga mohatod kanato kaluwasan katong tiunay nga pagtuo nga makita diha sa binuhatan. Buot ipasabot, ang imong tinuod nga pagtuo kinahanglan dunay mga ebidensya niya na. Mabitaw nga ingon si Santiago, pakita ko sa imong pagtuo nga bulag sa binuhatan, ug pakitaan ta ka sa akong pagtuo pinaagi sa akong binuhatan. Buti pasabot nga ang pagtuo nga walay buhat, matud Apostol Santiago, patay. Buti pasabot kung moingon ka nga nagtuo ka diha sa Ginoo, pero wala kay simba-simba, wala ka nagbuhat og mga butang para sa kadungganan ug kahimayaan sa Ginoo,
dili ka ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo, dili ka nagapamalandong sa pulong sa Ginoo, kana nga klase sa pagtuo patay na siya nga pagtuo. Ug kana nga pagtuo dili na muhatod kanato sa kaluwasan. Ang pagtuo nga mohatod kanato sa kaluwasan kadtong pagtuo nga mibag-o sa atong kinabuhi. Kadtong pagtuo nga miusab sa atong kinabuhi. Kanang pagtuo nga nagdala kanunay kanato dinhi simbahan aron mo simba og magdaig diha sa Ginoo. Nasabtan nimo nga ang kinabuhi di ay gihatag sa Ginoo sa tao aron kini atong gamiton sa pagpasidungog diha sa Ginoo. Muna ang pagtuo nga mohatod kanato sa kaluwasan. Sa muna nga pinaagi ni ana, gi-enable ta ni ana nga pagtuo mga kaigsunan aron nga makahimo ta sa pagsimba o pagdaig diha sa atong buhi nga Dios. Now, una nga atong makita dinhi nga posisyon nato diha kang Kristo. We are God chosen people. Mga pinili ta sa Dios. Buti pa sabot dili si Pulano, dili si Pulana, dili si bisan kinsa, even ikaw, dili ikaw may nagpili sa imong kaugalingon nga mga lagad sa Ginoo. Kundili ang Ginoo mo'y nagpili sa tagsa-tagsa sa atoa aron mga lagad sa iyaha. Muna ang una nga posisyon nga atong nabatunan diha sa Ginoo. Dili ba ta malipay ni ana nga posisyon mga kaigsunan? Nga gipili ta sa Ginoo. Daghang mga tao sa kalibutan, pero kita usa sa mga tao nga gipili sa Ginoo aron mahimo niyang anak. Aron mahimo niyang katawhan. Muna hinungdan karon nga nangalagad ka sa Ginoo tungod kay gipili ta sa Ginoo. Matud pa niya dinhi sa verse 5, daanang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak. Pinaagi kang Hesukristo, mao kini ang iyang kagustuhan. Buti pasabot sa wala pa na ibuhata ang kalibutan, daana nga nakita ka sa Ginoo sa unahan. Tungod sa kaalam sa Ginoo mga kaigsunan nga dili matugkat sa tao, nakita na ka sa Ginoo sa unahan nga ikaw atong tao nga iyang pilion aron himuon niyang anak. Muna ang unang posisyon nga nabatunan sa mga tao nga nagtuo diha sa Ginoo. Gipili siya sa Ginoo. Paul speaks of 3 reasons for God's choosing and predestining believers. First, God wanted us to be holy and blameless before Him. Una nga rason nga nung gipili ta sa Ginoo, tungod kay gusto sa Ginoo nga mahimo tang balaan og dili ta sa lawayon diha sa iyang atubangan. Mao na ang katuyuan sa Ginoo nganong gipili ka, nganong gipili ko, nganong gipili ang tagsa-tagsa sa atoa, tungod kay ang gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako mahimong balaan. Ikaw ug ako dili mahimong badlungon, dili mahimong salawayon. Tanawa ra gud na mga tao nga mga pasaway, mga badlungon kaniadto halos tanang bisyo na sa ila, pero niadtong nahimo na silang magtutuo diha sa Ginoo, naagyoy kausaban sa ilang kinabuhi. Daghang mga tao mga kaigsuunan nga nangausab sa dihang mituo sila sa Ginoo. Nangabag-o ang ilang mga kinabuhi. Kaya ang tao dili man makahimo sa pag-usab sa iyang kaugalingon. Ang makahimo ra sa pagbag-o sa atong kinabuhi, maura gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Pero kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, bisan hangtod sa kamatayon, di gyud nato maangkon ang tinuod nga kausaban o kabag-uhan sa atong kinabuhi. Mao na nga ang tao nagkinahanglan gyud ni Kristo. Mao na ang tao nagkinahanglan gyud sa grasya ug kaluoy sa Ginoo aron maangkon niya ang kabag-uhan, aron maangkon niya ang kausaban sa iyang kinabuhi. Kung ang tao walay Kristo sa iyang kinabuhi, magpabilin siyang minanduan sa kalibutan, magpabilin siya nga manduan sa nagpupot ni ining kalibutan nga mao si Satanas. Mao na nga itong paglaom, maura gyud ang Ginoo. Ikaduha nga rason mga kaigsunan nga nganong gipili sa Ginoo ang tao, God wanted us to be His children. Gusto sa Ginoo nga mahimo taniyang anak. Mao nang ikaw gipili, ako gipili sa Ginoo aron mahimo niyang anak. Third reason, God wanted praise to come to His grace. Ikatulo nga rason nga nung gipili ka, gipili ko sa Ginoo,
kanang masabta nato nga naluwas na pinaagi sa grasya sa Ginoo. Nga ang atong ipasigarbo diha sa atong kaluwasan mao ang grasya sa Ginoo, dili ang atong paningkamot. Sultihan ta mo, ang kaluwasan wala na moabot sa usa ka tawo tungod siyang paningkamot apan pinaagi sa grasya sa Ginoo. Man ang gusto sa Ginoo nga masayra nato nga ang kaluwasan tungod ra sa grasya sa Ginoo, o dapat mao na ang atong ipasigarbo nga giluwas ta pinaagi sa grasya sa Ginoo. Dili tungod sa atong pagkamaayo, dili tungod sa atong pagkabuutan. Kinahanglan masabta nato na mga kaigsunan. Mao na ang unang posisyon nato diha sa Ginoo nga gipili ta sa Ginoo. Ikaduha nga posisyon nato diha sa Ginoo, we have forgiveness of sins. Naanatay kapasayloan sa atong mga sala. Mao na ang kaduhang posisyon nga atong nabatunan diha sa Ginoo. Sadyang mito ang tao diha sa atong Ginoong Kristo, gidawat niya si Kristo ingon nga yang manluluwas siyang kinabuhi, nadawat niya ang kapasayloan sa iyang mga sala. Kung niya ng panahon na nahimo na siyang matarong at tubangan sa Ginoo, tungod kay gipasaylo na sa Ginoo ang iyang mga sala. Mao na ang ikaduhang posisyon nato diha kang Kristo. Pinasaylo sa mga sala. No? Dili tungod kay buotan ta, dili gipasaylo ta sa Ginoo tungod kay nahimo tang magtotoo ni Kristo. Mao na ang ikaduha nga posisyon nato diha kang Kristo. Ikatulo nga posisyon nato diha kang Kristo, we have God's revelation. Kining mga tao nga mga magtotoo na sa Ginoo, naagyoy mga pagpadayag ang Ginoo. Ang mga pagpadayag sa Ginoo, daghan mga paagi. Usahay, samtang naglingkod ka, na mensahe nga ipaabot sa Ginoo sa imuha. Samtang naka sa imong trabaho, na mensahe nga ipaabot ang Ginoo sa imuha. O samtang nagbasa ka sa pulong sa Ginoo, gigiyahan ka sa Ginoo sa mensahe nga mutudlo sa imuha. Samtang naminaw ka sa pulong sa Ginoo, gipanalanginan ka sa Ginoo tros sa mga mensahe nga imong gipaminawan. Nasulian na ba ninyo mga kaigsunan ka ng bisan busy ka na ay kalit nga miabot sa imong unahuna nga mga mensahe? Mga revelation na gikan sa Dios. Samtang nagrelax ka sa imong higdaanan, naglingkod ka, na ay kalit nga mga mensahe nga moabot sa imong unahuna, mga revelation na gikan sa Ginoo. Mensahe nga mo palig-on sa imong pagtuo, muhatag kanimo kadasig, muhatag kanimo gahakit diha sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao na mga kaigsunan ang ikatulong nga posisyon sa mga magtotoo diha sa Ginoo. Makadawat na siya mga revelation gikan sa Ginoo. Tanawaragod na itong wala pa ta diha sa Ginoo, nabay mga revelation nga ipadayag ang Ginoo sa ato, wala. Nga naman, tungod kay ang atong unahuna, ang atong kasing-kasing na puno sa mga pangunahuna, sa mga butang sa kalibutan. Pero niya itong naanata sa Ginoo, doon na yung mga pagpadayag ang Ginoo sa ato. Kasi makaingon mo, saan nga klaseng mga pagpadayag? Kinahanglan na ako'y mabasa nga litra diha sa langit? No, dili na mao. Mana akong gingon ka ganina, ang pagpadayag sa Ginoo, daghan siya mga paagi. Padayagan ta sa Ginoo, pinaagi sa pagbasa siya mga pulong. Padayagan ta sa Ginoo, pinaagi sa pagpaminaw sa mga mensahe. Padayagan ta sa Ginoo sa kanang sakalit lang na ay mga pulong sa Ginoo nga i-plus niya diha sa atong mga pangunahuna. Bisan sa mga panahon nga nata sa kabisi, natay mga trabaho or nagrelax ta, doon yung mga panahon ngayon ni Ana nga i-reveal sa Ginoo ang iyang gustong mga putang dinhi sa atong kinabuhi. Ikaapat nga posisyon nato diha ni Kristo, we have God's Holy Spirit. Ang mga magtotoo lamang ang naay Espiritu sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Kana mga taong way pagtuo diha sa Ginoo, walay Holy Spirit diha sa ilaha. Mabitaw nga walay mutudlo sa ila, walay mugiya sa ila sa pagkinabuhing matarong. Kay wala ang Holy Spirit diha sa ilang kasing-kasing. Pero sa mga taong magtotoo, naa ang balang Espiritu sa atong kasing-kasing. Niyatong mituo ta og midawat ta kang Kristo, ang balang Espiritu sa Dios iyang giputang dinhi sa atong kasing-kasing aron kini mao ang mopahinumdum kanato, mao ni ang mubadlong kanato sa mga panahon nga muatimta paghimog daotan, mao ni ang mo konbiktar sa ato sa mga panahon nga naay sala nga atong gihimo.
Kining Holy Spirit mao ni ang mokonbiktar sa atoa. Mao na mga kaigsunan nga ang Kristohanon doon na siya giya sa iyang pagkinabuhi. And then dugang pa ang Espiritu sa Ginoo mao na siya ang patik. Sadya nga ang tao na nay balang Espiritu nga gibutang sa Ginoo diha sa iyang kasing-kasing. Mao na siya ang timaan nga ikaw, ako, katong tao nga gibutangan sa Ginoo niya ng Espiritu, iya ng anak. Buti pa sabot, pag abot niya sa panahon, katong mga tao nga naay timaan, pinaagi sa balang Espiritu, kadto ang mga tao nga paubanon sa Ginoo didto sa iyang gingharian. Mao na ang dapat nato mahibaluan, mga minahal nga mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Kanang upat nga mga posisyon nato diha sa Ginoo. Una nga posisyon nga atong nabatunan diha sa Ginoo, ikaw na himong pinili sa Ginoo. Ikaduha nga posisyon nato diha kang Kristo, naanatay kapasayloan sa atong mga sala. Sumala pa sa verse 7, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Ikatulo, we have God's revelation. Nanay mga pagpadayag ang Ginoo, ni padayag sa ato. Ikaw pat, naanay Holy Spirit diha sa atong kinabuhi. Nga gihimong timaan sa Ginoo nga ikaw iya ng anak. Ayaw kalintina nga posisyon nato. Kung imo nang huptan diha sa imong kaugalingon kana nga mga posisyon, makaingon ka, Lord, salamat nga kini di ay akong relasyon diha kanimo dili ni sayang. Kini di ay nga posisyon nga akong nabatunan diha sa imuha, enough ni siya nga posisyon nga maghatag ka na akong kalig-on, maghatag ka na akong kusog, maghatag ka na akong kadasig, maghatag ka na akong kalipay diha sa pag-alagad kanimo. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga atong ipamalandungan karon nga kabuntagon. Hinaut-on ta nga ang iyang mga pulong ang atong ipamalandungan maghatag kini kanato og dugang kalipay diha sa pag-alagad sa Ginoo. Atong duolon ang Ginoo pinagis mga pag-ampo. Gamahanan og dalaygon nga Dios. Salamat Ginoo sa imong mga mensahe. Among nadungog niini nga kabuntagon. Ang akong mga pag-ampo Ginoo nga kadto nga mga mensahe imo kadunay panalanginan diha sa among mga kasing-kasing. Nga magpabilin kining buhi Ginoo. Nga kining upat ka mga posisyon nga among nabatunan diha kanimo Ginoo. Kini mao'y maghatag kanamo kalipay. Maghatag ka namo kusog, maghatag ka namo dugang kadasig diha sa pagpangalagad kanimo. Tungod kay gihatagan mo kami niini nga mga posisyon aron mahimo kami nga imong mga anak. Salamat Ginoo sa imong mga pulong. Padayon nimong sidyuhan kini aron mahimo namo kining pundasyon sa matag karon ug unya samtang nagapadayon mi sa pagpangalagad nga kanimo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Gipasalamatan ka namo gipasidunggan naagi sa pangalan ni Kristo Jesus nga mong Ginoong Manluluwas. Amen.